So karon nga video ang akong ipasabot na po is unsa ning contract trading sa backyard. So na to pag trade rate nganong buy and sell man siya nga pwede man tong short pwede ta mag long and unsay mga conditions niya. So kani diri sa contract na atay crypto derivatives ug forex. So more on crypto man ta, ako more crypto, so crypto lang atong example no. So mo dagway sa contract trading. So daghan tag mga paan diri, innovative area, main area. So kani tanan pwede na to i-trade sa contract trading. Ang main pasabot lang sa contract sa pinisaya nga pagpasabot ani kutob sa mga idea lang po. Ang contract is gina-allow ta niya mo trade ta dako pa sa atong kapital. No? So bali gina-allow ta sa backyard nga mo ahulmon ta niya og kwarta times 10 times 20 times 50 sa atong kapital. Dire ta ang skill no. So mo nang gitawag og leverage trading. So dari makita ang skilled up to 125 leverage ang pwede ipaulam sa tuwa sa backyard. In return, na siya ginatawag og liquidity no. Sa case sa backyard, isolated man siya, so up to 90% lang ang iyang liquidity. So pasabot ana niya direta o sa BTC ta mag-entry o magbutang tag 5 or 100 diri. Tapos ang atong SL ratio mo ni ang kondisyon sa backyard. Ug nagbutang kag $100 or let's say $10, so gi-allow ta sa backyard nga mo position up to times 50 sa tong 10. So that's 500 USDT, no? Mauga ko na sa'yo. 500 USDT. So kung sa'y gain sa 500 USDT, let's say mo gain siya o 10, 20, 30 USDT. Okay, close na to ang position. Ato to siya. So natay advantage. Mas mapadako na to tong gain no. Kay 10 USDT ra gud tong gigamit niya. Naka-gain tag 20, 30. So that's 200%, 300% no sa tuang margin nga gigamit. So nindot mo na nindot sa contract trading. But na siya ginatawag og conditions nga liquidity. Direta mo lang taw sa SL ratio. So ug magbutang tag SL ratio 50%, pasabot ana katunga aning margin nato mao ni ang kwaon niya. So mapildi ta og 50%. Makita na to ang presyo drill sid at to sa demo ha. Ang kanindot sa backyard na siya demo. Pwede mo mag-practice ug pa kayo makabalo. So ug tenta sa karon si mo yung market, so market tenta atong SL ratio is 50%. TP ratio na to, pasabot sa TP ratio is take profit ratio and SL stop loss ratio. So atong take profit, let's say butang na to, okay, 300%. That's enough. No, so buy ta. Now dayon. So mo na niya resulta. Nakay position 10 margin times 50. So unsay gain na let's say pag ang price mo abot anang presyo, aning presyo ha, take profit price na to is 58,127. So medyo taas siya kay 300 man. O pwede to na dito. Let's say 100% lang. 10 or let's say 5, 6, 6, 6, 5, 50% is good. No? So pag 50%, ang atong take profit niya is 54,837. So dire siya 54,837. I know, open man din na siya. Dire tas take profit 55,385. Malikmat ako. Sorry. Okay, bahala na. Ito lang editon dire. Price para mas madali. 385.72. So that's it. So dire nga price. Pag ang presyo mo sa kada price, makagain tao pila 50% sa tong $10. So that's $5 no. Pag munaog ko check stop loss na to 54,288. Ato na lang ito so click. Less than na to 288.97. So it's either sa duha asay maiguan niya. Dire ba siya musaka, kani ba yang i-hit or munaog ni siya dire, kani ba yang i-hit. So
magdepende sa presyo karon o unsay analysis nimo, no? So karon pag musaka ang presyo which is nag BTC long tag green ang ihang atong gipalit. I mean color niya diri green na siya, so long ang atong bias na to. So musaka atong profit. Pag musaka siya profit ta, no? Pag mahit diha tawag tag 50%. Pag mo down siya diha, pildi po tag 50%. Kaya mamagisit na to sa itong stop loss ratio. So, pwede na to na editon. Settings, pwede na to, let's say, negative 3 lang ta. So, 30%, no? Pero, mausap po itong stop loss mo. Padol po siya. 54,500. Mausap siya. 54,508. So, pwede na to ni editon. Settings. 508.32. So, isa ka siya. Dari na, nagkaduol na itong stop loss, no? Pasabot na, pag munaog siya dari, maigon niya, mo ni balik condition sa bidyard kay gipahula man ta nila or allow man ta nila nga mo dula times 50 sa atong margin nga gigamit. So, mo ni ilahang condition. No, ana lang pagkasayon nga pag-explain kay di na ta complicate kaayo as of now. No, so basic, isag-asa na duha, so mo ni contract pwede punta sa laing pair mag trade. So, in short, ang contract, gina-allow ta nila nga modula, ang bidyard may maghatag og leverage. No? I mean, gina-allow ta nila mag-leverage up to 50 times. Ginatagaan ta nila og margin na pwede na ito gamiton, bahalag gamay ra atong kapital. Kapalit po, ang ilang mga conditions sama ni akong explain ron. So, that's it. Pag na may mga pungutana, libog mo, pwede mo comment, pwede ko niyo i-PM sa Telegram, sa akong Facebook po, pwede po. So, pag gustogin mo magtuon deeper aning trading, dili ni siya yung nagdali-dali makatunan, but pwede ta mo ma-train, pwede ta mo ma-coach, pwede mo ma-join sa BBC community, which is na akong mentoring dito up to makabalo mo trade. But for now, this idea, for sure, makatabang ni siya. No? Salamat na bago pa mo. So, that's it. Comment lang o wala pa may account po, pwede mo create account sa link. Thank you.